Mga umahan ug mga panginahanglan sa mga mag-uuma sa dakbayan sa Talisay, gipa-inventory sa mayor sa Talisay City alang sa mga programa sa agrikultura. Usa kini kapaagi sa pag-align sa programa nga unahon ug tubag sa presidente. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gipatawagan niyang buntag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang Pangulo sa City Agriculture nga si Bernard Quijano. Matod sa mayor, ilang gipaihap kun pila tanan ng mag-uuma, luna, nga giuma ug mga lugar nga mahimo pang magamit sa pag-uma. Lakip na tan-awon kun unsa nga mga pananom ang mahimo pang itanom ug ang mga gikinahanglang ikipo sa mga mag-uuma sa Talisay City. Akong ipatanaw ang mga farm inputs na kailangan nato sa tuwa mga farmers o mga fisher folks, ang mga fishing inputs na magamit because murag mo concentrate man siya on technology. So we'll see what we need, then that is what will request to the Department of Agriculture through Congressman Rhea Gulyas. Una niini gitugan ni Quijano nga dunay kapin sa 5,000 ka mga mag-uuma ang syudad. Samtang ipasiguro sa mayor ang pag-ugmad sa kadalanan sa kabukiran. Ilabi na kadtong gikan sa umahan paingon sa merkado ug ang padung sa mga tourist destination. Maong magpatabang si Gulyas sa konseho. Ako sang giingnan to kanang butangan ng natog kanang kabugaton na resolution requesting Congressman Rhea and the DPWH to pave our farm-to-market roads. Sa kuwang nasabtan sa zona is more on using technology to be more efficient and to create more crops. So mo na itong tanawon, mo na itong ipang akong suguan ng DA karon to visit the farmers, to visit the fisher folks. Samtang gitugan ni Konsehal Rodolfo Cabigas ang chairman sa Committee on Infrastructure nga nakigistorya na siya sa taga City Engineering aron makisayod kun pila kini ka mga daan ug uban pang mga technical aspect sa maong mga proyekto alang sa iyang ipalabang resolusyon. Nakigalay na usab siya sa chairman sa Committee on Agriculture nga si Konsehalito Bacaltos. Gawat ko sa kuan kanang technical evaluation sa engineering. Then after ana mag-prepare ko og legislative measures through resolution supporting sa kanang paghimo natong farm to market roads. Kuyog sa council magpanday mig resolution no paghangyo sa atong lain-lain na mga ahensya para mapunduhan no ang kaning ubang mga project. Gidugang ni Cabigas nga nakigtagbo na usab siya sa City Budget Officer. Samtang gihingos kanusab sa Talisay City Agriculture ug sa sangguniang kabataan nga apilo ng kabatanunan sa pagkat-on kalabot sa agrikultura. Gisugda na kini sa mga batanon sa Barangay Kansuhong. Din gipaubos sila sa seminar workshop kalabot sa basic gardening ug pag-atiman sa mga tanom ilabi na sa mga utanon. Oba ni June Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.